Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipanagna sa atong unang pagbasa nga dili si David ang magtukod og balay og gingharian nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Giingnan siya sa Ginoo pinaagi sa propeta nga ang usas imong mga anak or tawgon nito kaliwat maoy motukod og balay para kanako, o kining maong gingharian dili gid ni malumpag hangtod sa kamatayon. Kinsa maning anaka ni David? May kay mo ani, no? Pero ang uban wa sad kahibaw. Si Jesus gitawag di siya og anak ni David, kay kaliwat siya ni David diin ang saad sa pagpalungtad sa gingharian ni David nga di na gyud mapukan anha mahitabo. Pero ang gingharian nga gitukod ni Jesus dili gingharian nga parihas kang David nga territorial niya, human kay territorial man para mo expand ilang buntugon ang lain nga mga gingharian nga duna say territories aron mo expand. So ang gingharian nga gitukod ni Jesus dili na territorial. Gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga si Abraham, ang pagtuo ni Abraham mo'y nakapahimo niyang amahan sa daghang mga nasod. Daghang mga nasod. So ang pagtuo mo'y sentro. So dili na ang teritoryo, kung dili ang pagtuo. Di man kamaos David ani. Kung tagaan siya aning maong misyon, di siya kamao. Si Abraham, wa sad siya kibaw nga mao dining klasiha sa kaliwat ang iyang maangkon. Pero pariha og pagtuo si Abraham og si Hari David, pariha silang pagtuo sa Ginoo. Unsa man kanang pagtuuha? Hibaw mo? Unsa mang pagtuuha nga pariha si Abraham og si David? Wa mo kay bawo no? Si Harosan. Ang pagtuo nga usara gyud Dios. Usara ka Dios. Nya karon pag-abot na sa panahon ang nipatuman niini nining maong pagtuo mao ang saban
ang tao nga ginganlan og Jose. Kaliwat ni David, anak ni Jacob. Kaya kaning magbalik-balik ra maningan sa mga tao sa unang panahon. Jacob ang ngalan sa anak ni Isaac nga nahimong amahan sa 12 ka mga apostoles or 12 ka mga nasod. Pag-abot na ni Jesus, anak ni Jacob, pag-abot ni Jose, anak ni Jacob, si Jose nahimong ama-ama ni Jesus nga nagtukod sa bag-ong nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios gibase sa 12 apostles. Nya kining 12 apostles mao ni ang nagsabwag sa pagtuo sa tibuok kalibutan, ug kinsa toy motuo niining pagtuo nga gisabwag sa mga 12 ka apostoles mahimong anak sa Dios. Ug kita dinhi anak data sa Dios. Lingi ay mong tupad na anak ka sa Dios. Kuwang kay taaning pagpahinomdom mo kay usay ako anak ra ko ni Severo og ni Bali. Kusog kay taana nya ang ato pa yung kaliwat atong subay-subayon, pero never gid ta kaayo nga moingon anak ka sa Dios. Di ba? Kuwang kay taani anak ka sa Dios. Mo na ang anak sa Dios lahi ni sila kinaiya. Unsa man ni sila? Magsigig higugmaay bisan pa og dili kaliwat, dili parihag naong, dili parihag color, dili parihag nasod, magsiginig higugmaay ang anak sa Dios. Nya, kumusta man sa inyong balay? Nahigugma ba mo sa tanang mga tao nga muanhas inyo? Hilom na. Og mao ni ang problema ros kalibutan kay wa maghigugmaay ang mga nasod. Naalang gyapon ng territorial nga mga boundaries. Unya kining territorial boundaries ipaglalaban ko ni hangtod sa kamatayon. Ngunang doon natay kanta nga ang mamatay ng sa tanay sumpay na dahil sayo. Kinsa man itong gipasabot ana ang bandera sa Pilipinas. Ambot lang og tinuod bang nagpakamatay. Kamo taga Pilipinas mo anda mo pakamatay sa Pilipinas. Ay usapa. Dahil pang-abroad kay anitas Pilipinas patay ta din yun. Adto ta abroad ta mo'y kasagaran. Sorry ha ninyo mga abroad kamo ra bay daghan kay gipalit nga sila. So kuan ba? Testing lang ni ba, pero daghan man sang ni abroad kay para itabang diri sa atong Pilipinas. Pero timan ang magpakamatay dahil sayo giguba na ni Kristo, gihimo na niyang usa ka nasod sa mga magtotoo ug maunay giprotektahan ni San Jose. Kung wap a pangasawa ni Jose si Maria, wap niya dayon nagpangasawa, dili unta madayon sad si Jesus og tukod sa maong gingharian. Kay mamatay man to si Jesus kay si Maria mabuntis nga way bana, muburot ang tiyan ni Maria nya way bana, batuon man to mga tao hangtod mamatay kay mao man ay balaod nila sa una. So para maprotektahan si Maria, ang Ginoo mihangyo ni Jose. Bisag si Jose wa kayo kauyon atong maong sitwasyon, aksyon unta siya biya, gihangyo sa Ginoo nga ayaw kahadlok pangasahuas Maria kay anak nas Espiritu Santo, matuman ang pagtukod og bag-ong gingharian sa kaliwat ni Abraham, pinaagi ni anang ipanganak naginganlag Jesus or nganlan mo siyag Jesus. O mo to ni balik si San Jose to protect the promised Messiah, to protect the church, to protect Mother Mary. Ug mao nay kinaiya or role ni San Jose nga portisang nindota.
Giunsa man ni San Jose aron mahimo niya ang iyang kaning gitawag og role ba sa kaluwasan, ang iyang papel sa kaluwasan. Giunsa niya paghimo? Mausad ni ang atong ma-imitate ni San Jose. Gusto mo masayod? Gatutok malamon ako. Gusto mo? Sige. Ako lang yung gisummarize into 3 P's. Tulo ka P. Ang unang P, ang iyang pag-ampo. Prayerful life. Pag-ampo. Kinabuhi sa pag-ampo. Mabda na si St. Francis, St. Francis naman, Pope Francis, naghimo siya promosyon adtong pag-anhin niya katong sa Yolanda nga mga victims pagmisa niya dinis ato ni sikato katubitang maghigda nga San Jose. Maghigda ba? Tug. Muna nauso na sa naron nga inigmisa matug panahos misa. Kanang inigwalis pare matug. Ngano man nga gisunod ako San Jose pader. Kay si San Jose kasagaran sa iyang mga dagko nga desisyon og mga mensahis Ginoo gipaagis iyang damgo. Karon di ay mubiya unta siya ni Maria sa damgo giingnan siya nga balik ngadtong Maria. Og napay sunod aning mga pahimangno os Ginoo giagis iyang damgo. Pero actually it was prayer. Maampuon nga kinabuhi. Di ba kung matug ka unsa may mahitabo ini katog nimo? Ika pa'y nag-handle, ika pa'y nag-control sa imong lawas, wala na, malimot ka. Di ba? Malimot ka. Ang tinuod nga pag-ampo, malimot yung ka sa imong kaugalingon, ma-focus ka sa presensya sa Ginoo. Gitawag man gani na ang highest nga experience of prayer, gitawag na contemplation. Sa manang contemplation, kanabang mawa kas imong kaugalingon nya maputos kas presensya sa Ginoo nga para nimo muralag 1 minute ang maong experience pero niabot na diay 3 days nga wa kay undang-undang ug luhod. Inana contemplation. Nakasuway na mo na? Ha? Wa sa ko kasuway. Atong suwayan, mao na pag-ampo, total surrender to God. Ikaduha, life of purity. Purity ba? Muna importante kay ng purity, chastity, virginity. Nakaron giguba gid nas kalibutan. Di na nauso virgin oy. Unsay dili? Kanunay kina nga requirement aron makanindot ang atong discernment, manindot ang atong paghimog desisyon, labi na gining desisyon sa pagminyo. Kaning desisyon sa pagminyo ba? Nindot kaayo kung ang babae o lalaki nga nagminyo ni preserve sa ilang virginity, sa ilang purity. Dili kay magminyo tungod kay mabdos na, magminyo kay naanay anak, magminyo kay naanay nahitabo, nag-premarital sex na, kuyaw kay nastanan. Muna si Maria o si Jose na minyo nga pulos sila pure and virgin. Na siya virginity, purity. Muna ikaduhang P. Kinsa ninyo ang nakakomply ani kaning duha ka P? Prayer o purity. Na taas kamot. Parihata. Anay usa dito sloyon ana isas kamot. Congratulations. Ikatulo nga P is poverty. Ang pagpuyo sa kakabos. Si San Jose kahibaw nga ang iyang anak kuan Ginoo makahimo bisan unsa. Pero unsay gibuhat ni San Jose? Nga sige ra gid siya pamanday. Wala kamo mga Doros group na kasagaran nyo construction man ang inyo, so kanang pagpamanday gamay kay sweldo ang panday, no? Sa una labi na gyud nagpabiling kabos o gihigugma ni Jose ang kakabos. Si Jesus pod nga iyang anak misunod pod niya isip
panday. Wasad mo ingon si Jesus, pa, kamao man kung muhimog milagro pa, usbon taning balay na to himuon taning mansyon, kakapoy ba ning sigig panday? Ani apil sa Jesus og pamanday, Ginoo siya, pero gisunod niya ang kinabuhi sa iyang amahan. Panday, pobre nga kinabuhi. Unya si Jesus nanudlo pagid ani, di ba mo man gauna sa iyang panudlo, bulahan kamong mga kabos. Mo na dinis ato, kabos kita kanunay, mo nang sige ra gid tag pangayo in a form of sluts. Sige ra gid tag pangayo. Nya kana sang tanang ihatag dinhi, gastuon gina nato para simbahan. Why ibilin? Wa ta anang panghuna-huna nga magtigom. Kung dili mga lagad. Nya unsaon pag-alagad? Kung gikinahanglan magtukod tag building sama ning atong kumbinto, magtukod ta. Nya asam tag kwarta, mangayo. Pinaagig slots. Kamo sang namalit og slot, nakatampo na mo sa kinabuhi nga kabos. Kay inyo manggihatag ang inyong mga kwarta ngadto sa simbahan without expecting anything material in return. Nindot kay na. Pila na may atong halin karon. Atong tanawon, salamat ni San Jose. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 10,309 kaslats. Pakpak. Salamat. Ang ato sang paraspista, ang GPHJ, nahalina na po taog 3,938 kaslats. Pakpakya po. Nindot ani, no? Yamaw ni ang atong kakabos, magsalig lang ta sa donisyon. Muna ang simbahan, magsalig yung donisyon. Unsa may bunga ni ining tulo kapi sa kinabuhi ni San Jose o sa atong kinabuhi, ang prayer maunay atong power. Mauna si San Jose wa gyud mabuntog si yawa. Ang simbahan di sad mabuntog sa yawa. Di sa gyud mahadlok og yawa. Kay nga naman prayerful man. Pero kanang dili magampo, na hadlokan kay nagyawa. Di gilingay mong tupad. Ning na hadlok ag yawa. Ay, mahadlo. Simba ko, lolo, ana. Ay namang imong power, prayer, kanisang purity, maghatag ni nato og tinuod nga kalipay, true happiness. Kanabang kalipay sa kasing-kasing. Ang tao nga pure and virgin, both body and spirit, is always happy. Tanawan ang dili pure. Tanawan ang manag-uyab nga maghimog premarital sex, iniguli ana, kusmod na kay nagmanga naong. Luya pagyod. Pero tanawa ng mga manag-uyab nga mag-date niya, wa gyoy gihimong premarital sex o mga sexual intimacies, iniguli ana, lagsik lang yapon kay na, energetic pa kay istanan. Wasad mo kasuway. Sunod, unsa may so happiness and purity, peace and happiness. Kaning kuan, poverty, unsa may power ani. Unsa man? Total, complete nga satisfaction. Kana bang wala ka nang hahanapin pa. Ang tao nga nahigugmas kakabos kanunay satisfied, dili magpangita. Muna si Jose, relax kaayo. Si Jesus, relax kaayo. Si Maria, relax kaayo. Nga naman, they choose to be poor. Katapusang lingi si Montupad. Pangutan ay na, relax ra ka? Na-relax ra ka karon? Oy, daghan kayong na-stress karon, daghan kayong stress, daghan kayong ano, daghan kay kabalakas kinabuhi. Sila si Jesus, si Jose o si Maria, pagka-relax, nanganak lang dito sa pasungan, relax. Gi-reject, relax. Gisugo nga pabakwiton nga to sa Ehipto, ni bakwit og tungang gabi, relax. Wa gyud mayon nagkaratol-ratol. Katugay bata nga nihilag, ratol ang madagan. Anang ayaw karato.
ratol. Karon og maglinog, relax. Ini kahugno aning simbahan, relax. Ini kamatay, relax. O di ba? Inig na ang imong bana, relax. O adto na mga bit ang imong bana, adto na silingan, relax. Imong bana, ang imong anak, buotan, relax. O niya, kung ang imong anak musuyo, relax. Nabi tayo nagpatambag na ko karon pader, ang akong anak na asprisuhan. Igo lagi aning suyo pader. Unsa man tay akong buhaton, ang una gid na akong i-text, relax. Ana, mao na ang poverty. Ngano man, kita bitaw dinhi, o dagko kay tag mga projects nga nahimo. Sobra na gud ni ang atong projects og 150 million. Daan ni dinhi, datong kapilinya ana. Naratol bagod ta? Kamusang namalit og slots, naratol bagod mo? Relax ay. Pero kanang wa mamalit, ratulon. Pamalit na mo para di na mo maratol. Sige na manindog na ta.